up mga dragon? Mga tangkig, mga tuko, mga scorpion, mga spider. Gusto sa klase mananap diya, mga bruha. So, ang topic natin today is makichismis tayo tungkol sa Chismoso ni mo, uy. coronavirus. So, chismoso kayo guys, chismoso doon siya. So, keep coming to ha. Worst chismos. Ano sana? Cheese bread. So, kay chismosa o chismisa, cheese bread man. So, makichismis. Ano sa mga gamot na daw langgan sa coronavirus? I don't know. Para itong giingon ni Irwin Corpo ba? Mga calls na to? Mabigil? Ano to? Basta nakita na lang sa YouTube. Facebook? Facebook mo daw. YouTube din? YouTube. Oh, YouTube. So, nakita naman dito, daw siya tambal. mabigil. Ang coronavirus. Abiga. Coronavirus. Made in Japan. Which is known as COVID, which is known as coronavirus disease 2019. So, dapat ay may kasalamat guys sa Japan nga recover. Naka-discover sila, naka-experience sila. Kanang kambal daw, nga. pero ambot daw, tinood ko dyan na, ay, kanang wala naman siya ambot. Nanod sa Philippines? I don't know if that kind of medicine is arrived in Philippines. So, therefore, I just want to say nga about sa COVID-19 ang symptoms ani niya unsa may kinuunhan jud nga katong na experience na to na nakita na to sa YouTube katong ubo siya. Ubo sipon. Pero imong ubo gahi nga walay plema ba. So mga niya nakipon ko to kay sige ko ubo ba sa sige ko kataw ubon mo ba kay ngano kanang may plema pero wa ko na look ato kay wala man to gikan dito Cebu dire man jud ko ano man ako sad lang nga katong giubo ko nga mo 15 days na. Di ba naka-imindom nga ka? Nandito tag-digros? So, grabe pagka-ubo na ko guys. Boto-boto guys. Oh my God! Wala ko ato kay wala pa man sa jam arrive dire ang coronavirus. So, wala pa man to siya kanang case. So, wala pa to siya. Tarong naman din siya ng buto. Isang bagsakan. So, shout out sa atong mga ka-vlogger diha. Labi na sa atong sa di-greet ang atong pamilya. So, yes, hi sa akong family sa San Carlos. Hello ma. My mother, my sister, and my nephew. Sa atong mga and to my friends, Jules team. Sa atong mga hi guys, I miss you so much. In-law sa gawas. See you in a bit. Si Ate. Hi Ate Lisa. Sa I know you're brother watching. Mateo. Take care always. God bless. Hello. Hello Brad. Pagminyo na yung 200 king. Naroon natin yung mga pamangkin. So guys, ang lunas sa gamot natin langga ay hindi. Silang ko po din Ma'am Irene, Ma'am Glenda, hi, Ma'am Juliet, at organizer natin. Hana, sabon. Ate Marib, Chintamin, Chinsili. Shout out sa mga tangkig niya. Kami nakakusgan, si Tubibon. Wow! Hi sir! What's up? Thank you for support our channel. Thank you. Gamit naman ko pero may sa cellphone ito may so sir, salamat sa pag-subscribe na gihulman thank you video for ni supporting Langga. us, my sparker. Hope to see you soon. Dani pabalik na ni maging okay na ang tanan para back to work, back to school na o wala na yung mag-isun. So napasa tayo topic karon Langga. Uy, back to our topic baka itong ipakubuta ba? Umbot na, di nakayuman ng taton mo niya. Niya kay abi, example, gikan mo ko sa init. So, init, hindi na itong lawas na ikaw. Imo kung init na dito lang ko. Kuyawan mi kasi, may mag-expect ngayon na ang mga sakit ni. Kay tungod mga ito, change climate siya rin, mag-summer na ba? Di ba? Is this what you want? Ha? So, guys, regarding sa guys, ang update na daw about sa coronavirus dito sa Cebu lang pila naman kabuok ikaw akong pangutado na ikaw may take update na sa Cebu kay atong last na ako nabasahan sa Facebook ba naa magududiri ka na kanang naa daw na dungag nga sa Cebu City sa Mandawi City sa Konsolasyon usasad sa Konsolasyon mauto na positive man usasad sa Mandawi Mandawi City so bali tulo guys usa sa Mandawi usapod sa tuan
sa Cebu City, usa sa Konsolasyon, sa Mandawi ug sa Cebu City. Ate, ipakita nila guys. Guys, So guys, mao ni guys ang update nato sa Facebook. So palihog. Ay, di ko paluan. So, di basahan lang nato para pod na lagi diri. Just in pero yesterday ni kana Department of Health Region 7 Director Amy Bernardo said there are 3 new confirmed COVID-19 cases reported in Cebu. This includes 1 Consolacion Cebu, 1 in Mandawi City, and 1 in Cebu City. So there are 3 new cases of coronavirus in Cebu City, in Central Visayas, guys. Mga gahig ulo, palihog lang intawon, patuong mo sa gobyerno nato kay para magkunin nato dili ni para sa atong kaayuhan. Para ni sa atong kaayuhan sa isig katawo nato para dili ta matakdan sa COVID-19 kay kuya og matakdan ta niya. Simba ko lang para nato inani kanang murag kanang dili jud kay as in daga kwarta. So asa man ta palit, asa man tayo palit-palit nato mga kuan diha. Lima pa atong pamilya, duwi ka ato. Yes, exactly. And but this kind of cases karon, this kind of virus is very dangerous to your health, guys. Kanang para sa uban nga makuan na dayon siya kini kay kasi mabot pa ni 1 year ni siya nga problema. So dili pa ta dayon mo ka-recover kay iya ba ni siya kanang disease gyud. So ang sakto na itong buhaton is mag-ampo lang dito perme. Yes, pray every day, guys. Dili taniya pasagdaan. Yes. Okay? That's kay dili man ta kasimba ron og hapit ng Holy Week, so sa inyo na lang balay mag-live mo at home, guys. At home mag-live mo sa kuyog mo sa imong pamilya, at your family with bonding. So guys, asahan na mo ang inyong support, guys, sa among channel Mingil Vlog, guys. Nangay-tabang ninyo, nangay-support ninyo, nangay sa inyong views. Hope nga inyo may open ninyo, guys. Mingil Vlog, tagsara mo hangyo, tagsara pod nga mo video kay ngano sa time karon magbuhat may mga butang nga makapalipay ninyo. May na makapawala sa inyong stress niya. Hope na mo sa mong video o naman mo iganani pa buhat na mga video nga mga binuang buhaton na mo para ninyo. Kini ang gibuhat karon nga one, guys. So 12 minutes lang na to lang no? Kaya daghan mo na to mula sa pikin nila ba masyahid na sa itong mga viewers video Ariana kini siya, guys. Ako siya introduce niyo, guys. Kini siya, guys. Shy kini siya dyan, guys. Shy tiglaba, shy tighugas, shy tigpilo, shy tiglimpyo. Shy, tanan. Shy god is SHY. Shy tigkurit. So, guys, kato sa para maiwasan na nato lang ga ang coronavirus ba. Basta sa nato introduce for nato ang alcohol nato, guys. So okay na at least naka-justify nila what I mean. May mga dakong alcohol, guys. So pwede na pero amora siyang gitipid, guys. Sige lang may pangunaw sa among kamot o kanang gawas ni kanang inagabot namo diretso mis kusina kanang mahugas mi sa kamot and then mag-alcohol. Dapat mahugas mo gamot mga 20 seconds. Kanya balik-balik 20 seconds. Ano lang yun? Pila po din yan. Hindi, much better dyan lang. Kung gikan ka sa lagi o gani, inig padoong nimo sa balay, wash your hands first with sanitizer. Mo lagi. Then after so therefore, you will put alcohol in your hands para po na which is 99.99% germ. So much better is 20%, di ba lang ga? Okay, para epektibo kayo, maiwas na natin. At beside na guys, langga, kung during sa mga ito kasi gawas, magmasad ka, di ba? Kaya mo na i-protect na to sa atong kuan. Kaya, simbak ko magod, porisgot lang, what if nga naakay naitaw diyan kuan di ubo nya watakibaw na nato siya cases, so nya ikaw nagpaduol ka watakibaw so sige ni ubo ni paduol nimo, so mga pila lang jud siya ka meters, guys, delikado na kay ka. So ang angay jud na i-advise na mo niyo, guys, sakto ni sa giingon sa atong pangulo, guys, nga keep safe
much better stay at Nana home sa lang jud. balay, pero may Kay dili na maayo ang panahon karon guys. Di na kaya lang ta guys. Crisis man jud ron guys, pero kanang nanay nyo hang health. Kay kuan Yes. natin ba ko lang palayo, what if umatakban ka, so luoy mo pamilya, luoy ka. Luoy jud. Yeah, about sa katong mga ni trabaho lang nga nagyuyo sila kay wala sila makaon. Yeah, unahon na ninyong trabaho. Yeah, ang imong pamilya, what if nga og masakit? Sa may pagkilabay. Ang government kay kuan na kamot jud mataganta og kwarta, mataganta og mga foods, ana ba so. These days ingon gito siya ang presidente nga these days nang sa daw ta kay madelayed kuno na siya. Yeah, di. Usa pa jud kanang kuan. Pasalamat din sa mga government employees at mga frontliners. Thank you so much guys. Thank you so much ninyo guys. Pagsakripisyo, mabisag wala na mo itulog. Basta lang matabangan ninyo atong nangatakdan. Sa mga military ug sa mga doctors, ato sila i-great guys. Mga nurses, Hope nga tagan pa mo akong first is our president. Thank you. Thank you ninyo. I our pray and I doctors, salute. nurses, mga staff sa hospital, mga janitor, mga kanya ka na sa dire sa government employees, LGU, mga mayor, mga kapitan, mga konsehal, mga sa mga senador nga wang tabang niya, mga tanod. back out ninyo, dili na shout out. Hope Og kamo sa mga kuan, senador guys, tapang mo kay dili sa- para niya sa ato ang Pilipinas. Dili mo magsigig lalis po. Dili nung sige ko magkayos na dai. Ubot na nung mayo. Magkayos na. Maglalis. Dapat ka mong kinahanglan magtabangay pa mag-unite good po. Nya na naglalis ug wala na ang virus. Sa katong mga senador diha nga wa mo tabang. Mas mulala. Di lang nimo mention og mga pangan. Basta ninyo ay mo pangurakot. Kay ano di na maayo ang panahon ron. Mas maayo gani nga motabang da para pud na mo rise o mo enhance ang atong lugar atong Pilipinas. Di magsigig ka ng ubot kayo po. Diri kay sa pikas lain po din ano po. So, di na lang ta magdugay lang ka. Ato na lang Kunya guys, thank pasalamat na lang ta sa Salamat atong. na nila. Thank you kayo. Mga Langga, thank you. frontliners. Prita. Ay, isa pa. Thank you. Salamat sa mga frontliners, mga doktor, baka nurses, sa tanatanan Thank ng you. mga ibang Sa mga military, sa mga pulis. sa mga militar, sa mga taga-bureau of fire. Basta sa tanatanan ng mga frontliners, salamat kayo ng tanan. God Sige. is with you good all the time. Dili mo na yung pasanda, dili na yung pasanda. So, Sige. pray lang ta always. Okay. Bye-bye. Thank you. Bye-bye guys. Thank you so much. Please, kapag sa wala pa nakasubscribe, please subscribe na guys. I-click naman dyan na siya. Wala mo na siya copy. Tick! Mga police, mga I salute you, sir. You are doktor, I salute every time, every day, anytime. Thank you so much for Love you watching all, guys. Menial Vlog. Bye-bye. Bye-bye. Take care.